Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Kapin 2,000 ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur. Samtang gibaha sa ubang lugar sa Mindanao ni atong weekend nga epekto sa trough sa low pressure area. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagagamit na og bangka kini mga residente aron makalabang sa daw dagat ng kalsada nga epekto sa kusog nga ulan sa barangay Bulod sa Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur adlawng Sabado. Gilunupan sab ang pipila ka kabalayan. Sa barangay Papakan sa maong lungsod, ubay-ubay sab ka kabalayan ang nalubog sa baha, lakip na kining usa ka moske. Sa tala sa PDRRMO Maguindanao del Sur, ana sa 2,797 ka magbanay nga gikan sa 5 ka mga barangay sa lungsod ang apektado. Hinuon walay angol sa hitabo ug wala say namakwit. Sa Davao City, na-rescue ang 32 ka individual human matrap sa kalit nga pagbaha sa sitio Pagan Tamugan, Marilog District Sabado sa gabii. Base sa investigasyon sa DCPO, naabdan sa kusog nga bulog sa tubig ang mga biktima nga nangandam alang sa usa ka sabong subay sa selebrasyon sa piyesta sa lugar. Apan paspas sumala pa misaka ang level sa tubig baha ug miabot sa code red. Migamit og PC ang mga rescuer aron salbaron ang maong mga individual ug malampusong nakuha human sa pipila ka oras. Gihatagan sab og medikal nga tabang ang mga biktima human maluwas. Ginakuhaan pa sila og pahayag. Daw dagat na kining kalsada sa barangay Manarapan sa Kapalawan sa Special Geographic Area o SGA Barm tungod sa paglapaw sa tubig sa sapa dala sa pag-ulan. Ang mga residente nagtinabangay aron itabok ang motorsiklo nga nalubog sa baha. Sa Alamada, Cotabato, pipila ka motorista ang natanggong gumikan sa kusog nga bulhog sa tubig sa Overflow Bridge. Mga dagkong sakyanan lamang gud ang makaagi. Apan ang uban, mipugos gihapon og labang aron makauli samtang ang uban nangita og alternatibong ruta. Gumikan sa tibok nga gabi nga pag-ulan, gibaha sab ang ubang lugar sa Kabakan, Cotabato. Human milapaw ang Pulangi River. Nagpasamot sab sa pagbaha ang baradong drainage canal gumikan sa basura. Hinuon gilayong nagpahigayon og desilting o clearing operations ang LGU. Ang mga saging ro. Sa barangay Tinimbakan sa Banisilan, Cotabato, midahili ang usa ka bahin sa bukid. Gani usa ka dump truck ang hapit na mahulog sa pangpang gumikan sa insidente. Hinuon nabirara kini sa tabang sa mga nagsunod nga truck. Matod sa Pag-asa, ang nasinating mga pag-ulan epekto sa low pressure area nga napasagawa sa Philippine Area of Responsibility. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.